20 anyos nga babae nagpatay-patay human miambak sa kadal ug mipasok sa imbornal. Nahadlok kini nga ipadakop sa iyang kapuyo human gi-withdraw ang kwarta niini sa bangko. Bargayo magpalansang sa ika-20 nga higayon adto sa lungsod sa Tuburan. Duha ang patay samtang usa ang sabaran sa mga sakop sa New People's Army sa nahitabong inkwentro patok sa military. Sumbong batok sa mga tiyamson ug mga kauban gisangat atubangan sa Toledo City Regional Trial Court. Resulta sa confirmatory test mipakita nga siyam ka mga empleyado sa Kapitolyo mga adik sa ginilig nga drugas. Mayo nga po Sugbo, Kabisayan. Ano ang labing labas ng mga balita? Hatod ka ninyo sa Kiratibok ang Pwersa sa News 5. Ako si Frank Balilong. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nakuhaan sa security camera ang pagpanglungkab sa usa ka buhatan sa ka-professional photographer sa may Governor Cuenco Avenue sa Barangay Banilad. Nakuha gyud ni Spider-Man ang mga mahalon nga camera, gadgets ug kwarta nga moabot sa dulan 500,000 pesos ang balor sa tanan niyang gikawat. Andrea Patenya, sugin nimi. Base sa CCTV footage, pasado 1:40 sa kadlawon kagahapon, miabot sa building sa photographer nga si Dexter Bongo ang nag-inusarang kawatan. Giban-abanang nagpangiraron kinig 30 anyos, 5'2" ang height, nagkaw, karsones ug rubber shoes. Pag-abot ni ini, naniid usa kini sa sliding glass window sa buhatan ni Bongo gamit ang iyang dang flashlight. Pagkataod-taod, gilusot niya ang iyang kamot sa ibabaw sa bintana nga wa pa matauri og bildo. Gikuot dayon ni ini ang lock sa sliding glass window apan ang screen ra sa sud ang iyang naablihan. Mao nga mikat-kat kini og milusot sa ibabaw sa bintana ug nakasud pagka 2:00. Una ni ini gikuha ang replika sa usa ka armas nga nakapatong sa lamesa. Nangukay kini og tagsa-tagsang gipangsud ang mga mahalong camera, photography equipment, cellphone ug kwarta sa iyang jacket. Suway sabunta ni ining dadon ang computer monitor apan naglisod kini tungod sa mga wires. Dunay nakuhang fingerprints ang crime scene investigation sa computer monitor ug sa glass window, mao nga ila kining ipa-examine alang sa cross-matching. We submit what is the available evidence will be submitted to Crime Lab 7, and then the Crime Lab 7 will submit it immediately to Office Income Crime for the verification and identification of the Latin French. Matod sa border nga nagpuyo sa taas sa buhatan ni Bongo, nagdungan silag abot sa kawatan sa building apan mitago kini ug wa sab siya makadungog nga dunay nagtikaw-tikaw sa ubos. Ingon si Dexter na daw sila mga 140 pa. Anak. So nitago siya pag abot nako. Naaw siya dra sa kwan luyo sagdana nagtago. So sa karon dito sa kwarto. Matod sa Mabolo Police, di matawag nga professional ang maong kawatan ug klarong taga didto ra kini. Suwito man sa lugar. Ya, siya sang usa. Ipa-enhance pa nila ang CCTV footage aron matandi sa ilang rogues gallery aron sa pag-ila sa identity sa kawatan. Usa sa mga pahimangno sa kapulisan ngadto sa publiko mao ang pagpanghutana sa kaugalingon nga kung ikaw ang anaa sa pwesto sa usa ka kawatan, unsa kaha nga mga bahin sa inyong panimay o establisamento ang dali ra nga sudlon. Kung matubag na kining maong panghutana, inyo na sa masayran kung asa nga mga dapit ang angay pangpahugtan ang seguridad. Gani adunay panultihon sa pinulungang Ingles nga prevention is always better than response. Andrea Patenya, News 5. 21 anyos nga dalaga miambak sa sapa tungod sa kahadlok nga prisohon siya human niya ilara ang iyang uyab. Eksklusibong nakuhaan sa News 5 ang paghawa sa mga babae gikan sa Imbornal. Jinky Baguio, Sugin Limi.
Nakamatas sa ilang hinanok nga pagkatug ang mga residente dinhi sa Maydan Omega sa Barangay Apa, Cebu City pasado alauna ganihang kadlawon tungod sa usa ka babaeng nakit-ang naglutaw ilawom sa imburnal. Nasuta nga ang biambak mao ang 21 anyos nga dalaga nga si Christine Betonyo, usa ka trabahante sa usa ka 5-star hotel sa Lapu-Lapu City. Miambak kini tungod sa kahadlok nga dakpon sa mga pulis dihang suway siya nga misibat human niya ilara ang iyang uyab sud sa duha ka buwan nga si Danny Torres. Sa passbook ni Torres, nahibaw-an nga naka-withdraw sila og 30,000 pesos sud sa duha ka adlaw apan human makakuha sa kwarta suway kining misibat. Wa ko magdahom nga withdraw ko 10,000 nya sa 20,000 nya katong kwarta 20,000 nya to gypsy katag og cellphone nya paisag tablet nya ganihang kadlaw ni ulit sa dalaw na. Hindi po sa mga gadto na siyang pulis, niyambak lo isa dito. Hari ka, Ajay. Hari. Gingong dinhi sa likod nga bahin sa Panimay sa pamilyang Torres, miambak si Betonyo ug nagpapatay-patay, nahawas lang kini sa tubig diyang usa ka nagpakabanang pulis ang miubog sa tubig ug mikuha kaniya. Miabot sab ang amahan niini ug gikumpirmar nga may pagkabadlungon ang iyang anak. Ano sa kanilayan? Duwe-duwe na. Sa pangitaon sa Alang sa pamilyang Torres, magsilbi kining leksyon nga di dayon mo salig sa tao nga bag-o pang nakaila. Dili na lang, ako na lang pasayloon kay ang kwarta makita man. So, ang Ginoo makapasaylo man gani, kita pa kayang tao. Jinky Bargio, News 5. Patay ang gingong kani kolektor sa illegal nga drugas, human siya po sila samtang naglakaw padong sila kagabi sa barangay Marigondon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang biktima giila nga si Mark Go. Nakadagan pa ang biktima human naigo sa liog apan nahagba kinit sa tunga sa karsada. Dali sab nga misibat ang mamumuno nga nagsunod kaniya. Ang homicide section sa Lapu-Lapu City Police nagpadayon pang nag-imbestigar aron mailan kung kinsa ang namusir sa biktima ug kung ang insidente aduna bay kalimdigitan sa illegal nga kanikalihukan sa biktima. Usa ka tawo nga nagbarog-barog dool sa usa ka compound sa may barangay Bambaling gidakop nakuhaan kinig armas ug shabu madinsabang Suginlimi. Usa ka concerned citizen sa Ibanez compound sa barangay Mambaling mao inanawag sa kapulisan sa presinto 11 nga dunay armadong taong nagbarog-barog duol sa ilang lugar. Nadakpan og gibalhog sa karsel si Roger Biquilla, 27 anyos, taga Sitio Viking sa maong barangay ug nakuhaan kinig 38 revolver nga dunay 3 ka bala ug usa ka pakete sa gituuhang shabu. Sa siya nga nagpatrol ba may among iduol, midagan man na siya mo tong gigupod. So nga na-corner na mo, unya iya dayong gi-surrender na lang yung armas. Ipa-ballistic exam sa PNP Crime Laboratory ang armas nga nakuha aron masuta kung nagamit ba kini sa mga nahitabong pusil sa syudad sa Sugbo ug sa mga dapit sa Metro Cebu. Wa say napakitang papeles sa armas ang dinakpan. Para ang mga tigsugro yung kada sila ibabligyan daw. Nagian sa mobile. Ano ko hadlok sa dagan sa ko. Mading Sabang, News 5. Usa sa mga top 3 nga anaa sa listahan nga tigpayuhot og illegal nga droga sa Dakbayan sa Mandawi na sikop na gyud sa kapulisan human natigayon ang bypass operation kagabi. Juliet Hainar, Suginlimi. Sa gilusad nga bypass operation sa City Intelligence Branch sa Mandawi City Police Office pasado alas 7 kagabi, nadakpan si Geoffrey Tugadi alias Jeffrey 34 anyos taga Sitio Immaculada sa Barangay Hagubiao. Duha ka gagmayng pakete sa gituhang shabu nga nagkantidad og 500 pesos mao gipalit sa pusher buyer sa CID. Nakuha sab ang laing napo ka gagmayng pakete gikan kaniya. Gihulagway sa CID MCPO nga makahalin ang dinakpan og usa ka gatos nga gramo sa drogas matag semana hinungdan nga gihulagway kini nga usa ka level 2 drug pusher. Ang information na dapat lang kami siya na maligya din siya o shabu diha nakita. Gani usan siya sa among top 3 target list sa illegal nga drugs.
Apan matod sa dinakpan nga wa kuno siya mamaligya og shabu og planted matod pa ang mga ebidensya. Ang kakudakan, katudlo nila. Ang tudlo man ako nga. Di na ako Pero may palitan, di ba nilang sabo? Kuno. Ay, kuno. Mo ilang sulti. Okay ba? Wala mo magbaligya na dyan. Wala mo magbaligya. Julie Taynor, News 5. Kumpirmado nga migamit sa gidili nga drogas ang siyam ka mga empleyado sa Kapitolyo. Migawas karong adlaw ang resulta sa confirmatory test. King Perez, Suginlimin. Tanan sa siyam ka mga empleyado sa Kapitolyo nga may positibo sa drug test ang positibo gihapon sa gihimong confirmatory test. 8 ang lalaki ug 1 ang babae gikan sa unom ka mga buhatan sa Kapitolyo. Ang confirmatory test gihimo sa PIDEA 7 human sa surprise drug test ni adtong Lunes. Dili pa ipahibalo kung unsa nga mga buhatan sa Kapitolyo nagtrabaho ang mga empleyado. Positive ang result of the presence of methamphetamine, meaning it's shabu use. Gigatakda nga hatagan sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council ug notices ang 34 ka mga empleyado nga wala mitunga sa drug test. Matod sa Executive Director sa Sipadak nga si Joey Herrera, kinahanglan pa nilang mahinabi ang mga department head sa mga empleyado. Nasayran nga ang ubang napalgang positibo sa paggamit sa gidili nga drogas nagtapok sa usara ka buhatan. At least tulo ka bo. In one office? Yes, in one office. Because you'll be surprised in one office, daghan sila. King Perez, News 5.